Subo palandungon nga 50 ka tuig ang nilabay ug kaniadto ang mga bata kinahanglan pa nga magpailin-ilin sa pagbati sa ilang mga ginikanan nga dili kini masubo o masuko. Apan karon ang mga ginikanan na ang magpailin-ilin sa ilang mga kaanakan nga dili kini masakitan, mahiubos, masuko o masubo. Subo palandungon nga 50 ka tuig ang nilabay ug kaniadto ang mga kabataan kinahanglan pang morespeto sa tanang katungod sa mga katigulangan isip pagtahod. Apan karon ang mga katigulangan na ang kinahanglan morespeto sa tanang katungod sa mga kaanakan bisan pa man og sila ang ginikanan. Subo palandungon nga 50 ka tuig ang nilabay ug kaniadto dali ug simple lamang kaayo ang pakigminyo apan malisod ang pakigbuwag o pakigdiborsyo. Apan karon arang nakalisod ka kuti ug kabungga ang pakigminyo apan sayo na lamang kaayo ang pakigbuwag o pakigdiborsyo. Subo palandungon nga 50 ka tuig ang nilabay ug kaniadto bisan unsa kadaghan ang mga kasilinganan magkailhanay ug magtinabangay. Apan karon bisan unsa kagamay ang mga kasilinganan dili tunod-anay nga magkailhanay gani magtinautay. Subo palandungon nga 50 ka tuig ang nilabay ug kaniadto ang tao kinahanglan mukaon og daghan aron nga makabaton og kusog sa pagpaningkamot ug pagtrabaho sa tibuok adlaw. Apan karon ang tao kinahanglan maglikay na sa pagkaon og daghan basin makabaton og balatian. Subo palandungon nga 50 ka tuig ang nilabay ug kaniadto bisag isa lamang ka tawo ang manarbaho kaya na nga makasustento sa pag-eskwela sa tanan nga mga kaanakan. Apan karon halos tibuok miyembro na ang manarbaho para makasustento sa pag-eskwela sa isa lamang ka anak. Subo palandungon nga 50 ka tuig ang nilabay ug dako kaayog kabag-uhan sa dagan sa kalibutan. Usa lamang kini ka pamatuod nga ang kabag-uhan lamang ang wala na bag-o. Ug usa lamang kini ka istorya aron mapahinumduman ta nga ang mga kabag-uhan nga atong nakita karon bunga sa atong giimplementar nga disiplina sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Sa imong panan-aw 50 ka tuig gikan karon unsa na pud kahang mga kabag-uhan ang mabatunan sa tibuok kalibutan. Maayong adlaw.